Atong gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa atong pag-ampo ngadto sa atong labaw makagagahom o magpabilin sa pagbarog alang usab sa atong pagkanta sa atong nasudnong awit. And of the Holy Spirit, God our Father, as we prepare for our 2022 elections, we put our trust in your promise that you will send us leaders after your own heart and spirit. Lord Jesus, inspire all those who seek office to be servant leaders who will put the greater good of the greater majority, especially the poor, the marginalized, and the vulnerable, above any personal or group interests. Servant leaders who will seek office to genuinely serve and not to be served. Servant leaders of integrity and compassion. Holy Spirit, enlighten our minds and hearts that we may see clearly the needs of our people and what candidates promise and their ability to fulfill these, that we choose rightly the leaders who will truly lead and serve. Leaders after your own heart and spirit. Leaders who will unite and lead us to do what is for the greater good of the greater majority and what is for your greater glory. Father, Son, and Spirit, you are the God of life and love, the Lord of history. Be with us in this time of preparation for the coming elections. Amen. Our Lady of Fatima, pray for us. Our Lady of the Immaculate Conception, Patroness of the Philippines, pray for us.
katawhan. Naghiusa kami, naghiusa kami. Mituyog ang dalan, mituyog ang dalan. Sa pagpalang siksa ng bayan. Nato pagsiguro nga makabot ang sa pagpalasik sa dakbayan.
kasalanan. Usa ang atong patungan, naiusang katawahan. Lagsik na takpayan, wanbutwan, wanbutwan, wanbutwan. Grand Proclamation Rally of One Butuan. Si Cherimay Busa, kasamtangang konsehala ug nangulo sa Komitiba sa Science and Technology Development sa atong sanggunian. Ana-ana ang katumanan sa atong tinguha nga mahimong Smart Eco City ang Butuan. Connected ang atong pagdumala sa katawhan. Real-time ang pagpadalit sa atong frontline services. Paspas og epesyente ang pagproseso sa atong mga hangyo, pagdagan sa atong mga dokumento. Niaging tuig, atong gipatuman ang Data Core Network System Project. Konektado na ang data management og processing sa tanan buhatan sa City Hall. Aron mapadali ang pagdumala sa tanan datos, itukod ang usa ka centralized data center. Mas paspas ang atong pagresponde sa mga kalamidad, pinaagi sa atong modernong command center. Digitized na ang atong tax mapping. Insakto ug tukma na ang pag-assess sa atong real property tax. High-tech pod ang registration system sa atong citywide vaccination program. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, Information Communications Technology means opportunities. Una sa atong prioridad ang pagtukod sa Business IT Park diha sa Barangay Libertad. Adunay trabaho sa mga call centers ug knowledge-based industries. Connected ang real-time and smart eco city sa padayon nga paglagsik sa dakbayan. Dili lang high-tech city, high-touch pod sa katawhan ang Butuan. Ako si Cherimay Busa, Numero 5 sa balota, One Butuan, padayon paglagsik, dakbayan. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsik kanimo dakbayan. Kini ang kinasikasing nahalat, kini ang among Diyos no. Mga higala, si Konsehal Cherry May Busa. Public Health Advocate, kanhing Regional Vice President sa PhilHealth. Duol na kita sa atong gitinguha nga mamahimong livable city ang Butuan. Immunization program sa kabaranggayan, PhilHealth coverage sa tanan, ug birthing and health clinic sa mga kabaranggayan, healthcare services nga duol sa komunidad ug magamit sa tanan. Ang atong Butuan Medical Center giila isip usa ka pinakamoderno nga pampublikong ospital sa atong nasod. Bagong pasilidad, libreng tambal, dugang doktor ug nurses, paspas ug efficient ang serbisyo. Sa padayon nga pagpaglagsik sa atong dakbayan, suportahan nato ang pag-abri sa College of Medicine diha sa atong Caraga State University. Patagan ug scholarship ang atong mga medical students, adunay doktor sa kabaranggayan. Sa pagsugpo sa pandemya, kitang tanan, frontliners, atong palapdan ang atong mekanismo sa contact tracing, testing ug treatment. Pandayon ang usa ka komprehensibong polisiya sa atong local health protocols. Hanay, dali masamtan, makiangayon, ug ang tanan nagatuman.
luwas ug himsog ang atong panglawas, COVID-free ang butuan. Ako si Doc Ed Gonzalez, numero 22 sa Balota. One butuan, padayon sa paglagsik dakbayan. Pagpalagsik kanimo dakbayan, kini ikinasing kasing nahalan, kini ang among Diyos no sa Higala, si Konsehal Eduardo Doc Ed Gonzalez. Ako si Vincent Rizal C. Rosario, usa ka civil engineer ug nangulo sa barangay development sa atong sanggunian. Ana-ana sa kabarangayan ang kalambuan. Bag-o ug luag nga mga simentong kadalanan, lig-on nga mga tulay, multipurpose buildings sama sa barangay hall, health center, senior citizen building ug eskwelahan ang napatuman na ug ipatuman pa sa tanan barangay sa atong dakbayan. Potable water supply system ang atong tubag sa kakulangon sa tubig sa nagkadaiyang barangay, ilabi na sa rural barangays. Klaro ug sakto ang mga plano sa urban drainage ug flood control projects. Uhon, wala na'y baha sa atong dakbayan. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, ang matag barangay, sintro sa kalambuan. Ang atong kabarangayan, mao'y hulagway sa atong mga nag-unang serbisyo. Barangay First Policy, atong tun-an ang pag-devolve sa paglukat ug mga dokumento o rekisito. Sa barangay pa lang, kabalo na kita unsay mga nagunang panginahanglanon sa pag-process aron dili magbalik-balik sa City Hall. Sa matag barangay, atong sugdan ang communal o urban farming, food self-sufficient ang atong dakbayan kung tanan ka barangayan adunay gulay, prutas o lagutmon nga nakatanong. Komunidad o kabarangayan, sintro sa kalambuan, Barangay First sa City Ascending. Ako si Engineer Vincent Rizal C. Rosario, numero 32 sa Baluta. One but one, padayon sa paglagsik dakbayan. Maghiusa kami katawhan, pagpalagsik kanimo dakbayan, kini ikinasing kasing nahalan. Mga higala, si Konsehal Engineer Vincent Rizal Rosario. Ako si Omar Andaya, usa ka social entrepreneur, nangulo sa Committee on Economic Trade and Industry Development. Layo nang nabtan sa atong dagbayan isip usa ka competitive hub city of opportunities, nangunang dagbayan sa pagmugna sa buhatan sa trade and investment promotion. Ipatuman ang mga tax relief incentives alang sa atong mga gagmay ng negosyante, daghan investors, lambo ang komersyo, daghan trabaho sa Butuan. International champion ang Butuan sa AgriBoost, usa ka agribusiness innovation nga magahum sa atong mga mag-uuma aron food secure and food self-sufficient ang Butuan. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, tinguha nato nga itukod ang mga special economic zones, agro-fisheries sa Masalumbukan, wood processing sa Bansa, agro-processing sa Tagibo o University Town sa Ampayon. Ang itukod ng Masal International Seaport mag-abli sa Butuan ngadto sa International Commerce and Trade. Ang umaabot ng logistical highway magkonekta sa dagpayan sa mga special economic zones o Mindanao Railways. Atong i-plaster ang atong mga street and market vendors sa atong itukod ng bago o moderno ng North and South Markets. Lagsik ang dagpayan kay buhi man ang atong ekonomiya o industriya. Adunay trabaho o panginabuyan, oportunidad, daghan sa Butuan. Ako si Omar Andaya, numero 1 sa Balota, One Butuan,
padayon paglagsik tagpayan. Maghiusap ang katauhan, pagpalagsik kanimo tagpayan. Kini ikinasing kasing mahalat, kini ang among Diyos no. Konsehal Joseph Omar Andaya. Ako si Cromwell Perez Nortega, kasamtangang konsehal ug nangulo sa Committee on People's Council and Sectoral Development sa atong sanggunian. Livable city ang Butuan. Pagsugod sa pandemya, atong gipaniguro nga mapaabot sa katawhan ang mga social welfare services, ISDA, Social Amelioration Program, 4Ps, Social Pension, Assistance to Individuals in Crisis Situation, Livelihood Assistance, Universal Healthcare, o Disaster Welfare Goods. Efficient and comprehensive ang atong programa sa COVID response and recovery, gikan sa prevention, early detection, hangtod sa proper treatment o attaining immunity. Kapin 150 ka pandemic policies issuances ang napasa sa atong lokal nga panggamhanan. Naguna ang Butuan sa pagtukod sa usa ka molecular laboratory. Ang resulta makuha dayon sa sulod sa pila ka oras. Nagmugna kita og 5 ka quarantine facilities og 50 bed COVID ward facility sa atong Butuan Medical Center. Massive ang atong vaccination rollout. Sa karon kaya na nato ang 2,500 to 3,000 katao ang mabakunahan sa matag adlaw. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, nakasentro sa katawhan ang pagdumala kay ang gobyerno makatao. Mabati ang pag-amuma sa lagsik nga dakbayan, malipayon ug hayag ang kaugmaon. Livable and resilient ang Butuan. Ako si Cromwell Perez Nortega, number 24, numero 24 sa balota. One Butuan, padayon sa paglagsik dakbayan. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsik kanimo dakbayan. Kini ikinasing kasing mahalat, kini ang among Diyos no. Mga higala, Konsehal Cromwell Perez Nortega. Mga kawan Butuan, mao kini sila ang unang 5 ka mga kandidato sa pagkakonsehal nga maoy mupadayon sa pagpanday sa mga balaudnon nga maghatag og bintaha sa kaayuhan sa atong syudad. Sa makausap pa, ang numero 5 sa atong mga balota, Cherry May Busa. Ayaw po ninyo kalimte, numero 22 sa balota, Eduardo Gonzalez. Ang numero 32 sa atong mga balota, Vincent Rizal Rosario. Ang numero 1 sa balota, Joseph Omar Andaya. Og ang numero 24 sa atong mga balota, Cromwell Perez Nortega. Again, mga kawan, Butuan, 13-0. Sigurado! Mao na mga kawan Butuan, kinahanglan jud nga ihatag nato ang 13-0 vote sa atong mga kawan Butuan, kay proven again nga mas napadali ang paghatag og tiunay nga pagpanerbisyo dito sa atong mga barangay. And of course, si Mayor RCL and the rest of One Butuan deserves all the seats this coming election. So karon mga kawan Butuan,
ato nang ipailaila ang uban pa ng mga kandidato for councilor ubos sa Juan Butuan. Ako si Ray Disyata, ang kanhing city administrator sa Butuan. Kabayahin sa Nangulo sa pagplano o pagpanday sa padayon ng pagpalagsik sa Dakbayan. Makita ang kalambuan sa atong Dakbayan. Isip vibrant, competitive o smart eco-city. Komprehensibo o long-term ang atong land use o master planning. Safe, disaster resilient, cost-effective o sustainable atong mga foundational infrastructure plan. Sama sa road network plan, urban drainage master plan o tourism-related structures. Lagsik ang Dakbayan sa atong mga napadayong enabling flagship project, Masaw International Seaport, Marina and Butuan River Park, Butuan-Agusan Logistical Highways, North and South Market, Economic Zones, daghan pa. Sa padayon nga pagpalagsik sa Dakbayan, infrastruktura ang pundasyon sa padayon nga kalambuan sa Butuan. Integrated Transport System, Economic Zone Development, Stable Internet Connectivity o Communication System Development, Data Management System o Power Infrastructure Development atong ipatuman sa Dakbayan. Atong i-improve ang DO Plaza Regional Center, ang tanan regional line agencies i-plaster sa usa ka strategic location aron convenience sa atong mga katawhan. Sugdanan nato ang pag-develop sa atong mga new town centers, Uptown Bangkasi Airport, University Town, palibot sa Caraga State University ug Highlands Town Center. Planado ug pulido, malahutayon ang atong panlantaw sa kalambuan. Maayong pagkaplano sa syudad, mao ang dalan sa malahutayong kalambuan. City Asinding ang Butuan. Ako si Ray Disyata, numero 15 sa baluta, Juan Butuan, padayon sa pagpalangsik sa Dakbayan. Mga higala, Konsehal Ray Disyata. Ako si Attorney Ernest Jan Sanchez, usa ka abogado, kaliwat Hong Sanchez, Busa Fortune, ang inyong committee chairman sa Committee on Public Order and Safety sa hawanan sa konseho. Ubay-ubay na ang atong nasugdan aron mahimong safe and livable city ang Butuan. People-centered ang atong tricycle route plan. Komprehensibo, planado, ug konektado ang atong local transport. Lisod man sa sinugdanan, apan kinahanglang ipatuman. A safe and orderly city is a city for all. Atong gipaniguro nga insakto ang paggasto sa intelligence fund, labi na sa pagsulbad sa mga krimen. Nikunhod na ang krimen, niubos na ang pagkuyanap sa drogas. Atong gipakusgan ang community police relations. Adunay insakto nga suporta ang atong kapulisan, gihatagan og regular nga insurance ang atong mga barangay tanom. Walay pili ang atong implementasyon sa balaod. Madako man o gamay, patas og makiangayon ang pagpatuman. Sa padayon sa paglagsik sa Dakbayan, adunay kasing-kasing ang pagpatuman sa atong Traffic and Transportation Code. Reformahon, palapdan og hugtan kung gikinahanglan. Malinawon og malampuson nga Dakbayan, luwas sa mga krimen. A great safe city for all. Drug-free, visitor-friendly, safe and livable ang Butuan. Ako si Attorney Ernest Jan Sanchez, number 35 sa inyong mga balota. Juan Butuan, padayon sa paglagsik ng bayan. Maghiusap ang katawhan. Mga higala, Konsehal Ernest Jan Sanchez. Ako si Attorney Glenn C. Karampatana, batanong abogado,
First Butuanon Bar Exam Top Notcher, kampiyon sa edukasyon. Makita na nato ang Butuan isip livable city of the best and the brightest. Gipasidunggan ang atong dakbayan sa National Literacy Awards isip outstanding local government unit sa implementasyon sa literacy programs. Gipanghingusgan ang atong alternative learning system, mga programa sa pabasa. Gisugdan ang paghatag ug pasidungog sa atong mga student achievers ug top notchers pinaagi sa gawad galing at talino ug uban pa nga mga programa sa pagsiguro sa dekalidad na edukasyon sa atong kabatanunan. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, gusto nato tutukan ang pagpatuman sa 10-year education development plan, pagtukod sa Centers of Excellence for Education, komprehensibo nga sistema sa Butuan Scholarship Program, pagpalambo sa technical vocational education. Edukasyon alang sa tanan, competitive and livable city of the best and the brightest ang Butuan. Ako si Attorney Glenn C. Karampatana, numero 9 sa balota. One Butuan, padayon sa paglagsik sa dakbayan. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsik kanimo dakbayan. Kini ang kinasingkasing nahalat, kini ang among Diyos no. Mga higala, Konsehal Glenn Karampatana! Ako si Attorney General Salazar Unay Senior, usa ka human rights lawyer o people's fiscalizer. Nangulo kita sa Committee on Good Government, Human Rights and Ethics sa Sanggunian. Ato nagisugdan ang paghinlo sa City Hall batok sa korupsyon o pang-abuso. Ang gobyerno kinahanglan nakasentro sa tao. Pioneer ang Butuan sa atong partnership with SGB Ernst & Young aron i-capacitate ang atong internal control system. Dili lang Seal of Good Housekeeping, ISO certified ang atong quality management system. Tanan buhatan sa City Hall, aduna nay culture of efficiency and accountability. Mas matagaan sa yon na paagi ang pagpangita og trabaho karon tungod sa atong pagtukod sa City Public Employment Service Office. Paspas og klaro na karon ang procurement system tungod sa pagbugda sa City Procurement Management Office. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, decente og profesional ang mga empleyado sa City Hall. Ang atong rationalization plan magsiguro nga efficient og responsive ang atong public service. International standards of best governance practices sa Japan ug Taiwan ang atong sumbanan. Atong ibalik ang dignidad ug respeto sa public service. Katawhan ng sentro, City Hall nga abli alang sa tanan. Maayong pagdumala, number one ang Butuan. Ako si Attorney Janel Unay Senior, numero 37 sa balota. One Butuan, padayon sa paglagsik dakbayan. Maghiusap ang katawhan. Mga higala, Konsehal John Hill Unay. Ako si Victor Plaza, usa ka senior citizen, taal nga Butuanon, ug social entrepreneur. Nabati na sa katawhan ang gugma ug pag-amuma sa lagsik nga dakbayan. Libre ang sine sa atong mga senior citizens, cash gifts sa atong mga centenarian, mortuary assistance sa atong mga veterano, matagbulan sa gugma, libre po ang birth registration. Atong gireporma ang buhatan sa Integrated Social Development Assistance Program. Paspas makiangayon ug patas ang tabang nga madawat sa katawan. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, magpahigayon kita og komprehensibong socio-economic profiling sa matag kabaranggayan. Base niini atong
ialayon ang pag-implementar sa usa ka komprehensibong poverty eradication program. Kolektibo ang kalambuan sa Dakbayan. Atong itukod ang Butuan's People's Council, tanan sektor, paminawan sa pagmugna sa atong mga city budget development plans. Ato usab tun-an ang paghatag og regular nga representasyon sa mga indigenous people sa atong sanggunian. Sa lagsik nga Dakbayan, empowered ang atong mga sektor, walay mabilin, kitang tanan kauban sa padayon nga kalambuan. Ako si Victor Plaza, numero 27 sa Baluta, One Butuan, padayon sa paglagsik Dakbayan. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsik kanimo Dakbayan. Kini ang kinasing-kasing nahalat, kini ang among Diyos no saan. Mga higala, Konsehal Victor Plaza. Mga kawan butuan, that completes the 10 candidates pagka-konsehal Ilawom sa One Butuan. O karon, ato usab ihatag ang makabubungog nga pakpak numero 15 sa inyong mga balota, Ray Deshata. Ang numero 35 sa ato mga balota, Ernest John Sanchez. Numero 9 sa inyong mga balota, Glenn Carampatana. Numero 37 sa ato mga balota, John Hill Unay. Og ang mukompleto, numero 27 sa balota, Victor Plaza. Og ka na mga kaigsoonan, no, mga kawan butuan, mas maila-ila pa ninyo ang ato mga kandidato sa ilang paglibot-libot sa atong 86 ka mga barangay sa umaabot nga adlaw. Maong ayaw gyud ninyo kalimti. Dili dapat nakapuyero balik-balik ani, no? Yes. Ayaw gyud ninyo kalimti. Numero 5, Cherry May Busa. Numero 22, Eduardo Gonzalez. Numero 32, Vincent Rizal Rosario. Numero 1 sa balota, Joseph Omar Andaya. Numero 24, Cromwell Perez Nortega. Numero 15 sa balota, Ray Deshata. Numero 35, Ernest John Sanchez. Numero 9 sa balota, Glenn Carampatana. Numero 37, John Hill Unay. Og numero 27 sa balota, Victor Plaza. And again, mga kawan butuan, 13-0! Sigurado! Grabe ang energy o grabe kainit ang pagdawat sa atong mga kawan butuan sa atong Big Grands Cup. Again, tagaan nato sila usa ka makabubungog nga pakpak. Ayan. Grabe, no? Nagkakusog, nagkadako ang ilang energy. Samot na siguro, taw-taod lang ato ng ipaila-ila na sab. Sa makausa pa ang atong Big Three. Yes naman. Of course, ang atong Big Three, sila gid ang naghatag o proven nga dedikasyon sa trabaho. Mao nga nilambo ang butuan sukad pa sa 2016. Truly, ang atong mga ka-One Butuan, mga lideres nato na diri under sa One Butuan, of course, they are top caliber when it comes to public service. O karon partner, ato usab,
pangitaon ng atong isa pa ko partner, si partner Andrew. Andrew? Yes, hello. Yes, indeed, partners Reneal and Jewel. Daganjot ang maka-attest tungod kay na-feel man nato tanan ang maayong intensyon sa one but one. Dali ra ang paglambo tungod kay walay halo nga binuang ang ilang pagpanalbisyo. And of course, partners, kanina, may nakausap ako dito sa gilid si Nanay. Anong oras na pero si Nanay ay andito pa rin at naghatag og suporta sa one but one. So Nay, taga-asa maka nga barangay? Taga-barangay Ongyo. Taga-barangay Ongyo. Nay, unsa man atong pangalan? Luz Viminda Recamada. Luz Viminda. Pila imong edad, Nay? 27. Okay, thank you. Char, hi Nay. Salamat kaayo sa imong gihatag nga suporta sa atong one but one. Nay, since 2016, nganing suporta ka sa one but one. Unsa man ang mga kalambuan nga imong na-witness? Daghang kalambuan. Ang karsada, dapad na, o simentado na. Ang kalsada, lapad na, o simentado na, tinuod na. 13-0? Sigurado? So, nadunggan ninyo mga soon, unsa nga kalipay ang ilang natagamtam o boss sa liderato sa one but one. Partners, Jewel Reneal, back to you. Dagang salamat, Andrew. O dili na nato nila ngayon pa, partner, no? Siyempre, ang sunod nga atong ipaila-ila sa ato mga ka-one but one, proven na nga maayo o performance tungod kay nahimo ng kini nga representante kani adto og daghan na jud kini og nabuhat og nahatag nga serbisyo dili lang sa dakbayan sa Butuan kundi apil ang munisipyo sa Las Nieves. Yes, partner, og dili lang kana, he had been a top performer as vice mayor of the city. Nahimo usab siyang kaabag ni Mayor RCL sa pag-address sa pandemya, maunga nakamugna kita og molecular laboratory aron nga dali nga maila ang natapdan sa COVID. Og singgit sa katawhan nga ibalik siya sa pagka-congressman tungod kay salig ang tanan sa iyang kapasidad og dedikasyon sa iyang trabaho. So walay pagdugay, atong ila-ilahon ang gwapo mo serbisyo, kauban ang duha pa nga halige sa one but one. Ako si Jose Joboy Aquino, ang vice mayor sa atong syudad, karon magpapili pagka-congressman. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, our key legislations support our direction towards a city ascending. Wapo means maayo. Maayo ang atong kasinatian. Maayo ang atong katuyuan. Wapo ang atong direksyon sa padayon ng paglagsik sa dakbayan. Atong ipaniguro nga adunay sufficient nga pundo ang atong distrito. We will push for more national budget allocation for strategic public infrastructure projects. Lig-on, imprestastura ang pundasyon sa padayon ng paglagsik sa dakbayan. Prioridad nato ang pagduso sa 30-year National Infrastructure Plan sa Kongreso. Strategic o long-term ang pagpatuman sa atong transport, energy, water resources o social infrastructure projects. Comprehensive and highly responsive ang atong health and social services. Atong tun-an, amyendahan o repasuhon kung kinahanglan ang atong Universal Healthcare Act aron mamahimong fully equipped ang PhilHealth sa pag-implement niini. Best and brightest ang Butuan sa atong Integrated Education Livelihood Programs. Increase allocation sa atong Caraga State University. Rationalize ang mga plantilla teaching positions o dugang scholarship programs sa atong mga kabataan.
Guapo means maayo. Padayon sa guapo, sa maayo ng paglagsik dakbayan. Ako si Joboy Aquino, numero uno sa balota, 1-1, padayon sa paglagsik dakbayan. Maghiusap ang katauhan, pagpalagsik kanimo dakbayan, kini ang kinasing kasing nahalad, kini ang among Diyos no saan. Salamat! Salamat, maayong gabi sa tanan. Una sa tanan gyud, magpasalamat kita sa mahal nga Ginoo. Gitagaan kita ang maayong panahon. Palakpakan kita mga kaigsoonan sa atong mahal nga Ginoo. Maoy unahon nato karong gabi. Og siyempre ni apod ang akong kapikas nga si Mimi ug ang akong anak nga si Nana. Ang akong mga kaubanan sa konseho ug ang mga umaabot nga konsehal. Sigurado 13-0. Unyag ako. Uma may mitingog. Ang dili mo tingog, dili makatulog karong gabi. Para mga kaigsoonan ko, nadunggan ninyo ay ako ni abot kung unsay atong himuon diha nga kita mahimo o mabalik, ibalik ninyo sa Kongreso. Niadtong una sa 2007, ila kong gitamastamasan, gitanaw ko nila nga wala ko'y mahimo. Apan mga kaigsoonan, ako ang tao nga dili kaayo mosulti, pero lihok ang akong ipakita sa inyo. Makaigsoonan, kung niadto nakahatag kita covered court sa nagkalain-lain nga barangay, dili lang din sa Butuan, bisan sa lugar nga napildi ako sa Las Nieves, akong gitagaan og maayong panerbisyo. Kay kita mga kaigsoonan, dili nato timan-an ang mga tao nga wala mubutar sa ato. Atong panggaon kay pag-abot sa panahon nga kita mudaog na mabalik sa Kongreso, ako ang mahimong congressman sa katibuk-an og kadaghanan nga tao sa dakbayan sa Butuan. Og ni ang akong kaubanan sa konseho, ha? Councilor Rema Bordeos niya diha sa akoan, ni apod si Councilor Derek Plaza o si Councilor Ferdinand Cot o si Councilor Zephanie Nietes. Mga kaigsoonan ko, sa konseho, 12 ka anak ang akong unom katuig gibantayan. Nagkalain-lain o kinaiya. Ang among kinamahuran, 38 ang edad. Ako, 66 at tong Biyernes. Mauna, kamo, mga senior citizen, pohon nga kita ang mahimong congressman sa Dakbayan, sa Butuan o Las Nieves. Aduna na kamoy kaubanan nga congressman nga senior citizen o sigurado na nga dunay opisina sa mga senior citizen nga kauban ako dinhi karon. Ayaw mo kabalaka kay kinahanglan kada barangay. Gemma Tabada, presidente sa mga barangay, siguraduha nga kada barangay adunay senior citizen office. Victor Plaza, siguraduha nga ikaw ang makakapot sa komitiba sa senior citizen diha sa konseho. O kinahanglan, tarungon nimo para ayudahan sa kongresista sa Dakbayan sa Butuan. O siyempre mga kaigsoonan, dili po nato kalimtan nga daghan ang mga babaeng single parent.
ato kana silang tabangan, mga kaigsunan. Nalipay ka, Konsehal Rema, no? Binimog, nalimtang ko kana sa kadugay nako unom katuig atong 2010 og unom katuig sa 1995 hantod sa 2001 ako na imong konsehal. Sige lang ko nag-obserbar, no? Pero karon ato nagyod nang i-plaster. Dako ang damgo sa atong one but one nga gipangunuhan sa atong mayor. Unya, tugon-tugon mga kaigsunan ko, madungga na gud ninyo ang atong kasamtangang congressman Lau Fortun og ang atong mayor para masulti ang atong damgo, ang dakong kadaugan nato ang mahimo na gayod nga magdakong tabang sa atong ekonomiya, malahutayon nga ekonomiya, mga kaigsunan ko. Mga kaigsunan ko, muhangyo na lamang ako sa inyo, tagae ako ninyong higayon na pod nga makabalik sa Kongreso og ipakita ko sa inyo nga bisan si Joboy Aquino senior citizen na, apang tanawa ninyo kung ako ba senior citizen karon. Ipakita ko gyapon sa akong kaatbang nga ako usa ka gwapo manerbisyo. Ipadayon ang gwapong panerbisyo. Ipadayon ang gwapong panerbisyo. Ipadayon ang gwapong panerbisyo. Hep hep. Hep hep. 13-0. 13-0. 13-0. Kinsay congressman ninyo, daghan salamat og mayong gabi sa inyong tanan. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsip kanimo dakbayan, kinasikasing si Lau Fortun, ang inyong kasamtangang congressman. Karon magpapili, isip inyong vice mayor. Ligdong ang prinsipyo, klaro o komprehensibo ang plano sa kalambuan. Kini ang one but one. Nagiusa ang katawhan, padayon ang paglagsik sa dakbayan. Kung ang uban nagasaad pa lang, ang one but one nagpatuman na. Anaanak kita sa tunga-tunga sa atong destinasyon. Lagsik na dakbayan is our shared vision. One but one is our collective action. Dako na ang kabaguhan sa Butuan. Kung sa una, kutob lang kining tanan sa damgo, karon mahikap o matagamtaman na nato ang malahutayong kalambuan. This is our time. Sa padayon nga paglagsik sa dakbayan, mangulo kita sa sanggunian, ubos sa kausa sa hustisya, demokrasya o kalambuan. Sanggunian nga iya sa katawhan, abli og musanong sa tingog sa mga sektor, labi na ang mas nanginahanglan. Dili na kita mabalik sa daot na sistema. Straight na kita sa kalambuan. Ipadayon, tiwason, abumahon ang mga nasugdan. Tulo ka tuig, tulo ka termino. 13-0. Ako si Lau Fortun, numero uno sa inyong balota. Sa una, hangtod karon. One but one, padayon. Maghiusap ang katawhan, pagpalagsip kanimo dakbayan, kini ang kinasikasing mahalan, kini ang among Diyos no. Madyaw nga doon, kanato nga tanan. Daog naman eh.
One but one, kanunay gyud ingon ani ang atong rally. Ang atong rally, dili kampanya. Ang atong rally, celebration. Ang atong rally, celebration, dili lang sa kadaugan sa eleksyon, kundili kadaugan sa atong pagpangatungdanan. Kadaugan para sa atong dakbayan sa milabay nga unom katuig nga ang Team One But One ang inyong gitahasan aron paminawan ang inyong mga tingog o dangoy-ngoy o dadon sa renda sa atong pagamhanan o tubagon pinaagi sa nagkadaiyang programa para sa atong katawhan. Ang mga tunguna, nga damgo-damgo lang nato, gani, mingon kita, wa na yun siguro'y paglaom nga makabuot pa nato kining mga butanga ang atong gidamgo-damgo karon ato nang nasinati, atong nahikap ang malahutayon nga kalambuan para sa atong pinangga nga dakbayan. Ang mga lagyo nato nga kabaranggayan nga tunguna lisod kaayong abton tungod sa kapitos sa kadalanan mga kaigsoonan karon naabot na sa nagkalain-lain natong proyektong pang-infrastruktura duol na ang lagyo nga barangay kay sayon nang adtuon kay naplastar na ang mga proyekto para sa atong kabaranggayan. Di ba tinuod? Ang atong team, mga kaigsoonan, dili team but-but. Ang atong team, team agi. Klaro ang resibo na hikap na tagamtaman sa atong katawhan. Mga kaigsoonan, nganong nahimo man nga posible kining tanan? Layo pa ang gusto natong maabot para sa atong dakbayan. Tinuod, daghan na ang atong nakabuot. Pero kulang pa. Kulang pa kay buot pa natong mapalapad, mapalawig kining tanan. Pero nganong nahimo man nga posible sa unom katuig, ang tunguna halos di makabuot. Tungod ka na kaya ang atong pagpangatungdanan, ang atong panggamhanan sa syudad o dito sa kauluhan, usa lang ka-team. Team One But One. Walay sasaw, walay nagsamok-samok. 2016 ang atong singgit, Bangon But One. O kamo, kauban ni Adto nga panawagan para ibangon ang atong pinangga nga dakbayan. Karon nakabangon na ang atong dakbayan, ang atong panawagan padayon sa paglagsik ang dakbayan. Kining tanan nahimo nga posible sa gingon ko na kay ang atong halangdon nga mayor, Mayor RCL, dunay tino, klaro og tataw nga plano para sa atong dakbayan. Dili tagna-tagna ang iyang pagpangatungdanan. Lingkuran gyud niya diha sa atong City Hall, matag detalye giplano, dunay short term, dunay medium term, dunay long term nga plano para sa atong pilangga nga dakbayan. Kay usaman ka inhenyero, naanad siya nga dili magsugod ang proyekto kung dili maguna-una ang plano. Og tinuod, mao ka na ang nakabuot sa atong dakbayan. Apan, dili ka lang mamaghimong posible kung wala ang suporta sa sangguniang panlungsod. Kay ubay-ubay ni ani nga mga programa nagkinahanglan og legislative support. Kinahanglan ang mga ordinansa o mga resolusyon para suportahan ang programa sa atong halangdon nga mayor.
og tuod man na suportahan ang programa kay ang atong konseho ato mantanan kauban sa Team One But One. Mapasalamaton ta nga ang atong Vice Mayor kasamtangan gidala gayod ang sanggunian og nahimo nga instrumento ang sanggunian panlungsod sa pagpasa sa mga importanteng lehislasyon para suporta sa mga programa sa atong dakbayan. Walay sasaw. Sayon ang trabaho ni Vice Mayor Joboy kay ang atong tanan konsehal. Magdebate sila sa konseho. Magbinayloay, magkukabildo. Pero dito sa unahan, magkasinabot ragihapon aron sa pagpalambo sa atong dakbayan. Si Congressman Fortun, nahimusab nga sayon ang trabaho dito sa kauluhan. Kaya nga naman, wala man tanangayo og mga proyekto nga whimsical, capricious nga mga proyekto. Wala tanangayo og tulay, bisan walay suba. Ang mga proyektong atong gisungkit dito sa kauluhan, nakabase sa plano nga klaro sa dakbayan. Dunay klaro nga feasibility study, dunay klaro nga rekomendasyon sa NEDA, dunay resolusyon gikan sa Regional Development Council, dunay klaro og tataw nga kapainan sa pundo sa atong panggamhanan. Og tuod man sa milabay nga siyam katuig, garbo sa Team Wat Butuan, ngay anunsyo kaninyo, there is not a year in this whole 9 years nga dili numero uno sa infrastrukturang budget ang First District of Agustan del Norte sa Tibuok, Rehiyong Caraga. Dili nigikan sa ako, you can check the records of the agencies. Makita ninyo ang resibo. Kay kita sa atong grupo, dili Team Butbut, Team Agi ang Team One But One. Ug mga kaigsunan, sa gingon ko na karong gabi una, dili ta mangampanya. We are celebrating the gains that we have had in the last 6 years. Ug magpadayo ng atong selebrasyon. Kaya ang atong kadaugan ni aning 2022, kadaugan pa kini hangtod sa musunod pang katuigan. Kay uban kitang tanan sa padayon nga pagpalagsik sa atong dakbayan. Unya, madungog nato ang atong pinangga nga mayor, manglimbaot akong balahibo, tiaw mo ng dunay 631 ka mga syudad sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan ang miapil sa Global Mayor's Challenge sa Bloomberg. Mga kaigsunan, sa dihang napili ang dakbayan sa Butuan, isip kabahin sa 50 ka-champion cities. Out of 631, nipalakpak na ko, sobra na ang akong kalipay, isip Butuanon. Bisan dito na lang kutob, okay na ko. Pero mga kaigsunan, nakurat tang tanan. Kaysa 50 nga nabilin, naapil pagyod ang dakbayan sa Butuan, isip grand prize winner sa Bloomberg Global Mayor's Challenge. Kana resibo sa innovative nga klase sa panggamhanan. Kana resibo sa mga ideya nga dili sama sa naandan. Mga bagong ideya kayang atong mayor thinks out of the box. Ingon ani nga klase sa panggamhatan ang atong kinahanglan kung gusto nato og tinud-anay nga kalambuan para sa atong dakbayan. Agribusto, di ba? Global Mayor's Challenge sa Bloomberg. Bag-o lang. Kini, wa pa siguro mo nahibalo ni ani.
bag-o lang gyud ang Butuan City. Tuwa na pod sa mapa kay napili na sab sa United Nations Economic Commission. Second place sa tibuok kalibutan. Sa best practices for public-private partnership programs. Mga kaigsunan, ikapanghinambog nato na tung ako, Vice Mayor ninyo, ang Dakbayan sa Butuan was the first city in the whole country to have passed a public-private partnership code. O kana, gipadayon ni Mayor Lagnada, o karon apil na sa bang Butuan sa mapa tungod ni Ana. Mga kaigsunan, di na nako ni pataason. Salamat sa inyong pagsalig kang Law Fortune ni Aning Milabay nga tulo ko termino isip inyong kongresista. The wealth of experience I have had in the House of Representatives will come in handy because I will bring that wealth of experience to the Sangguniang Panlungsod. Sa atong pagpangulo sa Sangguniang Panlungsod, dad-o nato ang lapad nato ang kasinatian dito sa Kongreso. Parehas naman ang trabaho. Ang kalainan lang, ang gipanday nato ang mga balaod dito, balaod para tibuok nasod, dinhi balaod para sa atong lokal nga panggamhanan, balaod para sa atong local government unit. Ug buhangyo ko ninyo, aron hapsay ang atong Sangguniang Panlungsod, hapsay ang pagpangatungdanan sa atong mayor, haruhay ang pagrepresenta sa atong congressman dito sa kauluhan, taga-imininyog mga konsehal nga walay sagol nga samukan. Mga kaigsunan, nadungog na ninyo kaganina ang mga introduction sa atong mga konsehal. Makita ninyo nga dili in taon ni pudyot-pudyot bisan asa lang. We have tried our best to come up with a viable slate para sa tinud-anay nga serbisyo para sa atong dakbayan. Si Cherry May Busa, ang atong kampyon sa Information and Communication Technology diya sa Sangguniang Panlungsod, na himo nga instrumento sa mga daghang programa sa atong dakbayan sa area nga importante kayo kay padulong man sa Smart Eco City ang atong direksyon. Na ay atong bag-o nga musulod sa konseho, usa ka doktor, mga kaigsunan, dahil nakita nato unsa ka importante nga ang atong konseho dunay konsehal nga dunay saktong kahibalo sa panglawas ni aning pandemic. Nakita nato ang dako nga panginahanglan. Mao na karon atong gisiguro nga dunay eksperto pag-abot sa isgutan ng panglawas sa health. Mao na dunay Dr. Ed Gonzales sa atong konseho. Dako kaayo ang papel sa infrastruktura. Naabot na ang lagkalain-laing kabaranggayan. Apan sa giingon na nato, kulang pa. Kay dili man ta makontento o gingon ana lang. Kay tinud-anay man ang atong gustong makabuot para sa atong dakbayan. Importante para sa infrastructure development, eksperto ni ana nga linya. Mao na ang atong gisiguro nga dunay inhinyero sa atong konseho, Engineer Vincent Rizal Rosario. Mga kaigsunan, importante ang agrikultura. Kanunay giingon sa atong mayor, usa sa atong mga strengths ang agriculture. Apil na ang importansya sa trade and industry. O atong gisiguro nga diya sa atong konseho, dunay eksperto nga mag-atiman niyani. Mga kaigsunan, ang atong konsehal Omar Andaya. Base mo muna hibalo, si Omar ni adtong siya banker pa, nahimo siya nga presidente sa tibuok nasod sa Rural Bankers Association of the Philippines. Dili gud mga ordinaryo ning atong mga konsehal, dili pudyot-pudyot bisan asa lang. Mga kaigsunan, para sa tinud-anay nga inclusive governance,
kinahanglan nato dunay tinud-anay nga People's Council og Sectoral Development. Og tuod man atong gisiguro sab nga usa ka konsehal mag-atiman ni ana kay siya iyang kabatan-on ni atong una naandad na siya sa pagpanerbisyo sa sektor sa kabatan-onan. Naibalo na siya unsa ang pagtubag sa mga panginahanglan sa mga sektor. Mga kaigsunan, atong kauban, Cromwell Nortega. Kompletos rekados gyud ni. Kung baga sa pinakbit, walay kulang na atanan. Mga kaigsunan, dili naman ni siya bag-o. Karun pa lang siya magpapili, pero siya ang atong little mayor. Diba? Kaya ang atong city administrator, mao man ay gitawag nga little mayor. Mao na nga ang area nga pagatutukan sa atong konsehal, planning and sustainable development, which is basically maugyod ang gi-embrace sa atong mayor. O diha sa atong konseho, doon na ay konsehal nga mututok sa planning and sustainable development. Ang kanhi nato nga city administrator, mamahimo na nga konsehal pohon, Ray Disyata. Natural sa atong pagpalambo sa atong dakbayan, importante ang public order and safety. Walay musulod nga investor sa atong dakbayan kung bugugubot, walay hapsay o kalinaw. Kinahanglan nato nga dunay ngipon ang pagpatuman sa mga palisiya mahitungod sa public order and safety. Pero kinahanglan nga sa pagpatuman ni ani, dili ta makalapas sa katungod sa atong mga katawhan. Kay usahay sa atong seryoso nga pagpatuman ni ani, makaligista. Pero dili na mahitabo kung abogado ang magpatuman ni ani, abogado ang magplastar sa mga palisiya ni ani. Mauna nga ang atong public order and safety champion, usa ka abogadong batan-on, Attorney Ernest John Sanchez. Grabe. Maghisgot na gani ko sa atong mga konsehal, wag yung ko'y bation kundili puro yun pride. I have always been very proud of our councilors. Mga kaigsunan, hisgotan ng edukasyon. Pinaka-importante kini. Kung gusto nato mulambo atong dakbayan, kinahanglan ang edukasyon sa atong katawhan, inclusive, appeal ang tanan, ug accessible. O kinahanglan ang champion ni ani, somebody who is himself, ang edukasyon, taas kaayo. Pinakauna nga butmanon, nga bar top notcher, mga kaigsunan, ang champion sa atong edukasyon, champion sa alternative learning system, mga kaigsunan, Attorney Glenn Karampatana. Asa man mo mangita ang ani nga klaseng konseho? Excited na ko kaayong magtrabaho nga sila ang akong kauban. Mga kaigsunan, importante ang good government. Kinahanglan ang mga dunay kalapasan sa atong pagpangatungdanan, kinahanglan dunay checks and balance. Makit-an, malili, malisiplina, no? Para mahimo nga plaster og tataw, honest, transparent, and accountable ang atong governance. Mga kaigsunan, kinahanglan nato og abogado sa pagpaniguro sa good governance sa atong dakbayan. O kinahanglan pod nato og kampyon sa human rights. Walay lain o sa nasab ka abogado, Attorney John Unay. Mga kaigsunan, dili naman ni bag-o ang iyang apelido. Gikan sa pamilya nga dugay nang nag-alagad, dili lang sa Butuan, kundili apilsab ang Agusan del Sur. Dili siya bag-o, bisan utuod, dugay na ang pangalang plaza, first time sa mudagan sa Butuan, dili bag-o, kay lapad na ang kasinatian, nagserbisyo na isip board member sa Agusan del Sur. Og makita ninyo ang record sa atong sangguniang pandalawigan,
usa sa mga kampyon labi na sa isgutan ng social welfare dito sa Agusan del Sur sa diyang siya natagaan o gigayon ng mga tungdanan isip board member. Ni ana siya sa Dakbayan sa Butuan o parehas gihapon ng advocacy ang bit-bit niya para sa atong konseho, ang advocacy para sa social welfare. Mga kaigsuunan, walay lain, Victor Plaza. Pasensya na nga akong gisuusa, kaya gusto lang yun nako mapakita kaninyo mga kaigsuunan nga ang pagpili sa atong mga konsehal, giayo yun ni siya, gilingkudan, gihinuktukan. Dili kay basta na lang. Og makita ninyo, tanan atong mga concerns, all covered by our 10 councilors in the Sangguniang Panlungsod. Mga kaigsunan, din ako maglangan, ipadayon ang atong kalambuan. Tonight, we are celebrating our gains. Apan, dili pa kita kontento ni Ane, kay ipadayon pa nato ang pagpalagsik sa atong dakbayan. Mabuhi ang Team 1 Butuan 13-0! Sigurado! Dagang salamat, madyaw nga doom kanatong tanan. Maghiusa kami katawhan, pagpalagsik kanimo dakbayan. Kini ang kinasikasing mahala. Nada, sa ka-civil engineer, ang amahan sa Dakbayan sa Butuan. Ana na kita sa katumanan sa atong mga damgo. We have a world to change and new stars to reach. In 2016, naguban kita sa atong panawagan, Bangun Butuan. We switch on our dreams. Lagsik nga Dakbayan is our vision. Kamo ang among inspirasyon. In 2019, nag-iusa kita sa One But One. We are spot on our destination. Kabalo kita, asa kita padulong ang atong paglawi. Kabalo kita, asa kita dadon sa atong mga damgo. Karon sa 2022, padayon ang paglagsik sa Dakbayan. Ang katunganan sa atong mga tinguha, anaana sa atong mga kamot. Competitive, livable, sustainable, and smart eco city ang Butuan. We will move forward with our 6 foundational and 12 flagship infrastructure program. Ita ang lagsik nga Dakbayan. Ikaw ug ako ang kaugmaon. Kitang tanan ang bagong Butuanon. Ako si Ronnie Vicente Conde Lagnada, numero 3 sa baluta, One Butuan, abahan sa lagsik nga Dakbayan. Maghiusa kami katawhan, pagpalagsik kanimo sa kasing mahalat. Kini ang among Diyos, no, saan. Naghiusa kami katawhan, naghiusa kami, naghiusa kami. Ituyok ang tanan. Butuan, madyaw nga doon kaniyo tanan. Again, election time, pero naalang ko'y pangutan na. Kaninga, nakita nako sa inyong mga smile. Mura mag-ungumpanya, pamili na. Bitaw. First of all, ako ning gamiton nga panahon nga magpasalamat. Magpasalamat sa inyo mga Butuanon. Labi na
sa Team One But One nga naadere karon, labi na sa mga suhon nato nga ni But One. Of course, atong pamilya nga nagasuporta ka nato through thick and thin. Of course, pasalamat ta sa atong Ginoo nga naghatag sa atong grasya. Again, ingon nila, CRCL, minus mo istorya, tinuod lang, di ko ganahan mo istorya, kabaluman mo, di ba? Pero, tanawan na lang ninyo sa mga agi. Di ba? We walk the talk. Atong himuon, I love you too. First of all, I would really thank Team One But One, especially sa atong duha kapilar nga naadiri karon, Congressman Lau Portun, Vice Mayor Joboy Aquino nga nagpapabili og pagka-congressman. Of course, katong membro sa Team RCL o sa Team One But One, naaba diri si Honorable Rema Bordeos. Please be recognized. Ali, saka na lang sa stage. Ali, sa rim. Honorable Ferdinand Alcott, naaba diri. Honorable Derek Plaza, naaba diri. Saka kadali, be. Kay dili ni kompleto kung wala pud ni sila. Ato po ni taga-agrikomnasyon. Og naapo tay tulo nga magbag-o nga magpapili. Kay karong Hunyo 30 mo-graduate na ni sila, pero magpadayon gyapon sila sa pinerbisyo. Daddy Perks, Derek and Attorney Bordeos. Mga original team member sa Team RCL. Kani nga team dili namo makabot kung wala ni nga team. So, special recognition ni sa ila karon nga gabi. Wa man ni sila sa plano pero gusto gid nako sila tawagon. Kay kung wa pud ni sila, di pud makompleto ang team. Pero di gyapon na kompleto. Kay nay usa ka membro nga dapat pasalamatan. Kinsa man na kamo mga kaigsuonan. Kay kung wala mo, wala inyong suporta, dili nato makabot ni atong mga damgo. Karon pa lang, ang atong mga damgo, hinay-hinay ba natuman o dili? Mangutana ko be, mga kaigsuonan. Although, apagin nato makabot ang atong bisyon, himuning isa ka smart eco city o sa kalagsik na dakbayan, pero naanatay na himo sa short and medium term plans nato, di ba? Atong drainage system, ang atong mga road network, pag-adto nako sa una 2016 kanang barangay padung dito Bilay, Mandamo, Sumili, di hadapit Maibo, pakug-pakug-pakuana. Sa una, 2016. Mangutana ko, anak, nga mga barangay, naaba mo dere? Ha? Simintado na inyong kalsada, wala pa. Ari na ko, di na lang ko mangampanya, di ha? Debitaw. Ato, pagid ng dungangan. Atong himo nga superhighway, ato, pagid ng i-connect sa inyong mga barangay. Murag nagsugod naman siguro. Di ba? Okay. Dili lang na, di saan ko magpadugay kay kabalo ko nga gusto na mo magparty-party. Anyway, di ba mga kaigsuonan ko, again, we walk the talk. On issue on good governance. On issue on good governance. Pag-ingkod sa Team One But One 2016, ang kwarta sa kaban ng bayan sa siyudad na alang sa 600 million. Pag-abot 2019, nahimog 1 billion plus dayon, 16. 2017, nahimo dayon og 2 billion ang atong kaban ng bayan. Ato na lang i-shortcut,
December 31, 2021, 4.4 billion na ang kaban sa syudad. Kumaingon mo nga good governance issue, tanawa ninyo reported na sa COA, duha ra may bangko sa gobyerno, DBP o Blambank, naana nga mga kwarta karon sa para Butuan. Asa man ato na gamiton mga kaigsuunan ko? Di ba? Gusto man kahata maghimog pantalan para mos bulambo pagidang atong mga industriya o ekonomiya dire. Unta, suportahan lang ko sa Barangay Masaw o Barangay Lumbukan. Okay ba mo? Maghimo tag international port diha. Para magsugod na ta pag-industriya sa atong agrikultura, agroforestry, aquaculture, basic ecotourism. Di ba? Ang mina, mga kaigsuunan ko, mo-contribute lang mga 7 to 10 billion sa kaban ng bayan sa Caraga Region. Ang atong mga lideres sa duha ka agusan, kailaman nun siguro kang Congressman Angel o kang Congressman Eddie Bong, we start planning already on how to build these two agusan. Kung natay one Butuan, basig pwede na po one agusan ang sunod. Mo graduate siguro ta one Caraga, di ba? Ato pong inbitahon ang Surigao. It's high time to develop this area. We are the second poorest region next to ARM. Kabalawa mo, taas ang poverty incidence. Pero kung tanaw na to, ang atong mga strengths sa agrikultura, sa agroforestry, pila may idulot ana sa pang sa atong kaban ng bayan. In terms of GDP, ang mina, 7 to 10 billion lang. Ang agriculture, agroforestry, mudugang panag mga 200 billion peso madugang kung ato nang ma-develop. So atong i-convert atong region from the second poorest to number one richest in the future. Kanidamgo lang yun ilalisod, too ambitious. Pero gisugdan sa Butuan, in 6 years' time, ang atong 600 na himog 4.4 billion o gahapon akong ipangkota na treasurer. Pila na may suot sa atong kabayan, kaban treasurer? Sir, 4.8 billion na as of yesterday. So, we need to use that money wisely. Ingon sila, that's against government spending. That's true, pero we call it wise spending. Kinahanglan insakto ang paggasto sa atong kabayan, kaban ng bayan. Like for example, naman tayo gusto himuon, nga pantalan, why not gamiton ta na nga kwarta para masugdan na dayon. Pwede na siguro na sugdan next year. Okay ba mo? Again, ladies and gentlemen, I need your support. And I also need the support of this team. Okay ba ta? 13-0 ba ta karon? Ayaw na may lisod-lisod na. Di ba? Ay, sa mong salig anang nag-ingon nga mas maayong laki sila. Di ba? Di lang kumutira, kaya man ko ingana. Di ba? Pero, mangutan ako sa inyo. Tugutan ba na ninyo nga mga klase nga tao? Basig mahurot inyong 4.8 billion. Tabangi mig protekta ana nga atong mga gains, mga ginansya nato kaigsuunan ko. Kamu mismo ang maningkamot nga maproteksyonan ang atong gipanghimo sa unom katuig para mas mulambo pa ni atong syudad. Okay ba, mga Butuanon? Again, party-party na lang ta. Kapoy naman istorya. Ito, again, ayaw mo kalimot ha. Number one, prayer. Okay?
Number two, pag-uli na ito, inyong mga basura, dadali nyo ha, para limpyo ng plaza. Okay? O number three, smile, B. 13-0? Okay, din ako magpalangan. Okay. Napo ko'y i-recognize, si Hong Hong, si Congressman Lau. Apo dai bita ko inalimtan. Membro sa konseho ni sila. Atong SK President Panpanyetes, daba dire. Og atong Liga President Gemma, daba dire. Alisa, sa kapod para ma-recognize. Sa una si Wincock, daba si Wincock dire. Ato i-recognize tanan nga membro. Og especially kaning atong mga staff nga naataon diri karon. Daghan ko pasalamatan, di na nako maisa-isa kay daghan ni sila. Salamat kadyaw sa inyong pagsuporta. So again, di nako magpalangan. Again, daog na ba? Oh, palakpakan sa mga butuanon. Thank you very much. Og maayong gabi sa tanan. Thank you. There you have it, ladies and gentlemen. Ang amahan sa pagpadayon sa paglaksik sa Dakbayan, Mayor Ronnie Vicente Conde Lagnada. And of course, ato Tagalog kusog og makabubungog na pakpak ang mga haligi sa padayon sa paglaksik sa Dakbayan. Numero uno sa balota pagka-Congressman Jose Joboy Aquino. Numero 3 sa ato mga balota, pagka-Vice Mayor Lawrence Limuel Fortune. Og atong ipadayon og Mayor gihapon, numero 3 sa balota, Engineer Ronnie Vicente Conde Lagnada. Mga suon, no? Numero 1 sa ato mga balota, pagka-Vice Mayor Lawrence Limuel Fortune. Og aron formal na pagproklama sa atong 13 ka mga lideres, atong tawagon na ang ato nagkadiang sektor. Mga Exxon, kitang tanan manindog. Kami nga mga lumad, uban sa mga nagkalain-laing sektor sa Butuan, mipadayag sa among hugot nga pagsuporta sa Team One Butuan para sa padayon ang paglagsik sa atong Dakbayan. Kami nagatuo nga ang Team One Butuan lamang ang tinuod nga magdala sa among mga tingog o adunay kapasidad nga magpatuman sa hiniusang damgo sa katawhan. Alang sa atong Dakbayan, aron sa pagpakita sa among suporta, among i-proklama ang tanang kandidato sa Team One Butuan isip mga kandidato sa nagkahiusang katawhan sa Butuan. Atong dadon ang One Butuan sa kadaugan aron matagamtaban gihapon nato ang padayong paglagsik sa Dakbayan. Kini ang One Butuan! Pagpalagsik kanimo Dakbayan, kini ang kinasikasing nahalan. Mga
kami, naghiusa kami. Ituyog ang tanan, ituyog ang tanan. Sa pagbalagsik sa dakbayan. Sa makausap pa, dili nato kalimtan, pagka Vice Mayor numero uno sa tumabalota, Lawrence Limuel Fortun. Pagka-Congressman, ang guwapo mo serbisyo, numero uno sa balota, Jose Joboy Aquino. Oga, ang amahan sa padayon sa paglagsik sa atong dakbayan, atong ibalik pagka-mayor, numero tres sa atong balota, Engineer Ronnie Vicente Conde Labnada. O, dili usab na ato kalimtan ang atong mga lideres na mudadan isip pagkakonsihal sa dakbayan sa Butuan. Numero 5 sa balota, Cherry May Pusa. Numero 22, Eduardo Gonzalez. Numero 32, Engineer Vincent Rizal Rosario. Numero 1, Joseph Omar Andaya. Numero 24 sa balota, Cromwell Perez Nortega. Numero 15, Rey Deschata. Numero 35 sa balota, Attorney Ernest John Sanchez. Numero 9, Attorney Glenn Carampatana. Numero 37 sa balota, Attorney John Hill Unay. Og numero 27, Victor Plaza. Isingit nato tanan ang 1 but 1 again, mga ka 1 but 1! 13-0! Sigurado! Sigurado! 13-0! So that concludes our grand proclamation rally diri sa atong dakbayan. Dadoon nato sila sa kadaugan alang sa padayon ng paglagsik sa Butuan. I am Joel. Og ako si Renilo. Kauban nato si... This is Andrew. And of course, 13-0 kita. Og maayong gabi. Kaninyong tanan, padayon kita sa 13-0. Maayong gabi. 1 but 1, padayon sa paglagsik dakbayan!